Okay, hello guys, this is your Daddy Chumi. Mas nahila ko sa social media as your boy Bolkit. So guys, karon nag-vlog ko ani. Kani nga vlog is intended para tubagon ako ang mga pangutana sa atong mga kaigsuunan din ha nga unsa ilang daghang sa pangutana about sa atong pagkabisaya. So gusto na ko matagaan og linaw o usap opinion about sila mga pangutana. So karon daghan kayong natigong mga questions si Admin Jason nato sa Saksak Sinagol Katawa Bisacol particular nga page nga page. So daghan siya natigong mga pangutana. So unsa ito ang mga pangutana? Isa sa mga gipangutana nila kay ang mga Bisaya daw kuno mga gahig tingog Tagalog. Sa may mga komento ana. Actually, di lang ang tingog or ang dila sa mga Bisaya ang gahi. Apil ang amo ang gahi. Bitaw, wala laibot anay kung gahi ng Bisaya. Ngano di ay kung manhi mo diri sa mua man niya mag-try mo mag-istorya Bisaya di bang yung dila medyo humok mangyapon. Ina lang yapon ba respeto ay lang unta kay dili man niyo mapugos mi nga mag-istorya pareha sa ina naka-fluent sa inyo mag-Tagalog since dili man gyud na among nadakan nga language. So dapat dili natin question nga nung gahi ay mag-Tagalog. As a matter of fact, dapat na-appreciate pag-iantan ninyo nga kami mga Bisaya nga naningkamot ni nga mistorya sa inyo o tinagalog sa inyo nga language, sa inyo nga lingwahe para magkasinabot ta. Unta to the extent pud nga maghatag pud unta mo kanang time pud ta magtuon sa among lingwahe para mas magkasinabtanay ta. Ana lang unta. Napayuban. Ingon nila ang mga Bisaya kuno dili mga edukado, walay mga grado. Dili ko motuwa na nga ang mga basta sulti tag Bisaya mo naglo ang pamina nila karang mubo ay para sa tuwa. Dili man tanan pero daghan nga Bisaya man na siya, Bisacol man na siya. Actually, nahimo na ko ang page nga Saksak Sinagol Katawa Bisacol kay way back 2013 and 2014 I be in Manila, particularly in Mandaluyong City. Madungog din ako dito sa mga dalan-dalan. Bisacol. So, ang word nga Bisacol, mura ito gikoin nga sa putang something nega. Pag Tagalog kag pangit kayo, negative ka pag Tagalog, Bisacol ka. Something inana basta something nega. So in that way nga hunana ko nga akong gikoin ang word nga Bisacol as Bisayang Kulokoy. Meaning to say, I am Bisaya, Kulokoy meaning to say the funny one, kabalo magpakatawa. So Kulokoy, Bisayang Kulokoy mo meaning sa Bisacol. So ito na wala din ko sa pangutana. Paano siya kanang may mga grado, di na tinawag nga walay grado. Una-una ang presidente sa Pilipinas is Bisaya. Kinsa karon ang walay grado. Una ang inyo vice lang ang mga presidente. So, angay ba kami sa ng Bisaya? Dilamlam na. sa sports pod nailang gipamutang gani nga wala kayo nanikat sa tuwa sa about sa sports kay mga loyahon ko ng mga Bisacol. Luyahon ang Bisacol? Uy! Kinsa may comment pataka sa liyaw-yaw. Una in terms of sports, the most kuan karang celebrated, ang pinaka well known karon in terms of sports worldwide is si Senador Manny Pacquiao. He is into sports. Kabalo ba ka siya ang pinakamayaman in terms of celebrity sa tibok Pilipinas karon and he is Bisaya best. So, ang dito sa question dapat kay daghan ka nagpasikil sa Pilipinas in terms of sports. Taga Mindanao ug mga Bisaya. Kinsa pa? Klaro na to na ha. Lamlam lang mo dira. Kuan kuno ang mga Bisaya kuno walay mga ni nga mga Tagalog kay kita kuno Mindanao ug Visayas puno kayo kuan mga rebelde, mga isog, mga salbayes, inana. So dili man ako kana nga po dili na ako deny ang fact nga naagit sa tuwang area ang tawag ni Michael there. Mga inana mga NPA lang yun na pero kanang word ng NPA manggali actually wala na nakafocus sa Mindanao only. Kaya daghang ipar sa Pilipinas na nasa ng New People's Army. So wala. Para na mo dira kung sa inyong notion about anang idea ay Mayolet, New People's Army wala ko problema. Dili sa inyo wala ko problema na, pero no comment na lang ko ana. Kanan na lang word ninyo nga puros mga dautan, puros mga inana, salbahis na mga salbahis. So una-una na lang gud kung sa magmalinyas lugar mo dira sa inyong area nga wala salbahis. To think sa Manila daghan kay snatcher. Daghan kaayo kurakot sa gobyerno mga Tagalog dili Bisaya. So kami lang ay salbahis o mas daghan ninyo ay wala ko na soko. Next ang kuan pod komento nila nga kuan kuno gubot kuno kayo ang Mindanao kana particularly kay napamatay Marcialo karon. So sa imong makakomento na about sa Marcialo sa I so love Marcialo. Sa inyo dira nga wala kasabot ang sa Marcialo, kung wala ka experience sa Marcialo, wait na lang.
Kaya kami taga Mindanao, we really do enjoy sa Marcialong. Ano man, mas safety siya kumpara sa una. Magtumig from Bukidnon down to Cagayan de Oro na mga pulis na magbantay sa mga mong secure. Wala may mga sagabal, wala may mga salbays makauban sa mong pasulod sa Cagayan de Oro, sa syudad o maski pag-anil sa mong area. Tungod kay secure through Marcialong. So we are very thankful dire sa Mindanao sa Marcialong. So kana sige rally diya sa Maynila kay tungod sa Marcialong, pag hilo mo kay kami thankful mi sa Marcialong. Bagyo mo na atong issue atong kabatan-unan nga nagrally sa Bagyo pa na sila gikan nagrally sa about sa Marcialong sa Mindanao. Nasa Baguio. Oo. Tapos nag-rally about sa Marcial Sobrang. Basta ako, kamo wala yung mga lambot, kung wala ka experience sa katsada, o sa kanais ang Marcial, ilong na lang mo, gasamok-samok lang mo sa social media. Ang kwan karon last na lang niya kay wala na tayo oras. Katong sikat kay nga issue karon sa PBB kuno ang nakadaog at si Yam Yam. Saya mo to siya sa may komento. Ayan. Okay, congratulations to Yam Yam Yan, proud Bisaya gyapon mi bay. So thankful kayo and really proud of you sa imong Yam, sa imong pagtaog sa Pinoy Big Brother karon nga season. Ayan, wala milabot sa inyo kung sa pananaw sa Bisaya. Ano di ay? Ikan Camila, Bisaya. Kay Kim Cho, Bisaya. Isa ba itong Bisaya galing? Nang tao? Si Maymay Intrata, which is Tagangyan di Oro, Bisaya. Karon si Yam Yam, Bisaya. Now, sa mga pumunta na ganina, sa kadakong kaguliya sa itong social media, sa itong national TV, mga Bisaya, daghan na Yan yung ikasuko kung itaog si Yam Yam. Ano man, naningkamot man siya, mana nagpakatuto. Kung sa siya mura gid siya. Kinanglan mo magid nato siya i-degrade, kinanglan mo magid nato nga ano sa mga nato ubos ang pananaw sa iya tungkol Bisaya siya. Dili siguro. Kung paminaw niya gusto mo daw, di ba ningkamot gusto mo? Diba simple na kayo, magpakatotoo sa PBB. Simple na magiging na siya doon. So kung kani mga suyaon magid mo, maliki gini simul dugay ba? Halata lagi ng mga suyaon. Ano lang mo kasoko kung naay mga inana nga nandao, dapat ang taganin mo pakpakan magand ninyo gani kay bisag mga Bisaya, bisag pobre mi naningkamot gihapon ni. Ana lang unta. So again na kani among video wala nang butang translation para at least kamo na po ang mag-adjust nga musabot sa among lingwahe. Kay every time manabig Manila, pag Tagalog mi, pero kamo ba ani mo Mindanao, da Tagalog ra mo? Di mo mag-adjust sa Bisaya? Social. Sa lugar mo. Ka-importante. Taba mo. Basta akong proud Bisaya ko. Kamu na ko'y adjust, dili kay perminti kami na lang. Salamat!